Good morning guys. Pagkakaroon guys na ako sa highway. Atong kuha ang jutang view ning mga higanting building aning highway guys. Sa amo ang lugar ni. Among dapit sa lungsod sa Valencia guys, dagkong building ato lang ning kuha anong view. Padulong ko ani guys sa ako ang sud nga amiga guys. Manumbay ko ani guys kay tuod-tuod naming pila ka tuigan nga wa mi magkita. Mo nang moadto ko si ila guys. Medyo sudlo na ang ilang dapit guys. Manghinaot nga sa atong pag-adto sa ilang balay ana siya guys. Kay murag gimingaw na pud ko ning amigaha ba. Ambot og nganong naabot ni siya sa akong hunahuna ron. Taas kayang panahon nga kami magkita guys, wa pay bagyong Odette. Ug nadani ko aning mga buwak guys nga akong nalabyan. Alam mo na kung buwak ako ana na. A few moments later. Ni anata guys sa ilahang tugkaran. Subo lang palang dungon guys kay wa diha ang kuang amiga. To amilakaw kuno. Og ang nabilin ani guys ihang apo. Unya kaniya naman ko pahinayak na lang ko og video nanangit ko siyang apo ni sugot man. Mo na nga ni patuyang jud ko video ani guys kay sa una god ani mangguguan ni malingaw siya mga tanom dagko kay ang mga tanom sa una guys sa kuan pa sa pandemic daghang orchids ani mga bumbil unsa pa diha karon murag nanipis man. Ang gitanaw guys duna day punuan sa buongon hala no. Na ba kay bunga ani guys ato kunong silipon. Uy hala na ade ay tambis pastilan kung niapa ni akong barkada ani na sigurado jud makakaon jud ko aning maong tambis. Wa diha lagi guys. Atay naglaway ko sa tambis nga nagtan-aw. Padayon ko guys og silip og naabay daghang bunga sa buongon. Daan pa ko lagi dunay hinog pastilan kung duna pa gyud akong amiga ani makakaon jud ko aning buong muna. Hinog na ra ba kaayo guys hinog sa punuan. Duna pud si jay nugbo nga lubi guys mga butong na ra ba pastilan og niya pa siya gyud ron na bisag ako ray mo kuhi tani guys kay nubo ra man. Sa una mamutong mi ani amo ra maning lubagon. Ano gon lagi kawa siya diha oy. Ani ko ani guys kay gatuo kog daapay daghang punuan sa mangga iyang palibot. Wa naman day mangga ning maong panimalay guys kay napukan di ay sa bagyo. Unya sa tanto na kong libot sa kamera guys, nakita na ko ning mga tukoy pastilan ug wa pa gud ni hikte. Wa na gihanggab na ko ani. Duha ka tukoy guys, gabantay dai sa kong mga lihok Og niya pa joy usa aring kilid guys, ga hilom-hilom ra. Og wa jud ni siya hikte, agoy. Mahab-hab jud ta ani. Pero hinay-hinay lang ko guys. So libot sa kong kamera hangtod nga nakaabot ko aning ludyo. Sa una guys naputos junig paragayo iyahang loan. Karon tagsa naman.
Kugihan ra ba ni nga babae guys, hilig kain yung tanom. Ambot og unsay hinungda nga nangawa naman yang tanom. Nakahukom ko guys nga mo tabok ko pikas silingan nila sa suod po na ko nga amiga. Nibalhin ko guys sa pikas bay. Murag gasuot-suot ra ba ko ani guys. Kakugna naman ni pero gilampasan lang ba. Tungod sa kainit guys, ni brown ang mga kugon. Kinaedya jud guys og bukid na daghang bayabas. Kakugnan ni padong dito sa kong amiga guys, gasubay ko padong atos ilaha. Kay daghan po to siya og tanom, manghinaot tag daghan pa po siya og tanom karon. Atong lilion yang loan guys. Kay abi gud ninyo guys kanang tanom tambal man ni sa atong utok. Mawa atong stress ani. Mao na ni guys. Ni ayo ko spikas bye guys. Di mo rin mao nga bye. Di ara man day nga bay aring pikas di ay. Mo tong nangayo ko guys joa gihapon di akong amiga guys. Diha yang anak babae. Ani hangyo ko guys nga bisag ba yang mama mo video ra ko sa tanaman siyang mama. Di lagi to masuko kay amiga man mi kaadyo buotan pod dili man to suplada. Nisugot mag-anak pod guys. Pero mao lagi ko no way atiman ko no ag mga tanom kay sukad nga namatay lang papa nga mo hilig og tanom. Iyang mama busy pod kay busy og panghilot. Byuda na ni iyang mama guys, pero nalingaw pog hilot. Bisag kinsay mo ko siyang panghilot guys. Mo nang namalihog ko pag suroy-suroy aring loan. Hala no, dako na jud kalainan sa una og karon. Gumikan sa bagyong audit guys. Tuwa na nga upa na ning tanom nila ani. Og ingon man ang maayong niatiman sa tanom, nitaliwan na dito sa laing kalibutan. Doon na gapoy nugbong lubi guys, pastilan. Gayod og naa pa ning ako mga amiga guys, makainom jud kaning sabaw sa butong. Mo na ni mga tanom guys ng na kuan din sa init. So sa una lami kay ni tan-awon guys, pero karon murag na tingaling wa lagi maatiman kay sakit pati kasi ang buot guys. Nga nitaliwan ang iyang mister. Nagsubo pod baluoy kayong pamalandungon. Nga iyang mister kugihan mananom. Ani agihapon ang mga dagkong tanom guys. Sila mo ay kinadaghan ng tanaman sa una ani guys sa pandemic pa. Tingaling uban ani nangahalin na.
Ug atong makita ang moonlight guys. Sa una daghan kay na sa una dagkupop kaadyo kani murag bag-o pa ni siyang gipang tanom oh. Sa una daghan man ni kaadyo. Sa una sa iya pang diha pa yang bana ni guys. Sa usang kaang dagkong kaang nga na-stand 10,000 ilahang baligya. Nakurot man ko kay gagmay naman. So nanghalin na day itong dagko nilang kaang nga na-stand. Siminto guys. Alami kay tan-awon tong kawa nga nagtungtong ba niya tag 10,000 lagi. Wa naman dinhi nahali na tingali. Hala, nagyo iro. Kani po yung sensation guys. Daghan ni sa una. Tingali nahalin gadyod. Mga dagkong kaang man tong siminto guys nga na yung stand gibutang karon gagmay namang kaang plastic. Daghang salamat guys sa inyong pag kuyog na ako guys sa akong videos o akong mingon guys. Bye bye.